For today's video kaning mga anak kay wa gini nagtarong-tarong og pangitlog, magilog-ilog og sagol-sagol og itlog lain. Oh. So mulaag man si ato ang utol ring nga pinakagwapo. So kaning iyahon. Kaning iyahon kay para gihimul-bulan na ni Oscar mga katil. Musta mga mungaan galing di kabalo mohatag mo produce og kanang mga piso. Ano na resulta niya? Mao ni katong gikawat di na balik ra. Di. Yaw na lang para sureball di na gyud makawat. Tan-aw na to si Oscar yan ang gitago og hinluan na niyang manok wa. Awa, gipangtangag ng karne sa manok. Oh, awa. Saan to? Tangag na. Tambok pa ka na. Ampel na, dili. Sila na. Digs oh. Digs. Ako rin malaway sa motor. Digs. Na for today's video mga ano may kay muli ay pa rin mga bisita na mo. This video. WhatsApp nga. WhatsApp na katil. Ang picture na. Gikarga na din mo kaldero tawa. Ang kaldero na. Wa pa rin na. Wa pa gihimasa. Putang na. Na panerga din hiben ikaw ang tinudyan mo tanan Ginoo sa grasya na sa mga kabahan Ginoo. Salamat o Dios sa panalangin nga ibalik sa mga anda man Ginoo. Salamat o Dios sa tanan din sa saluhan kay maghatag dugang kabasko kay sa panglawas Ginoo. Salamat ndaray din kay Ginoo sa pusan the name of Jesus. Amen. Amen. Na. Happy birthday. Tol. Shout out daw sa mga mga kauban nila. Sincere kayo. Shoutout Mayot. Sincere kayo, wala sila kapanala. Nagkakulong ba ito? Nagkapalor sila. Kita yun. Nasa man dito sa ulan, bebe? Sabi pa mga pag-iop ka namin. Sa may ilaw ni. Betul, betul. Ito ano kung isol eh. Tambok ko yung mga galumlom ng manok ka ba? Huwag mo naman sinarumukan. Lamig yung kumanda no? Ang lami naman yung plan. Lamig na yung tunuan ng manok eh. Isa na kalit ko rin yung palit eh? Kulang ba ito? Ode, sawan si ate na. Mahirap ba kakal? Meron yung pili ito. Masili na rin kita eh. Damsak ko ng manok ka. Nantig maiyaw na, di pa ba? Kagmay ka. Ubus anak pa sa kanan. Ini po eh.
Shout out itong na di na ko painog ko. Pasensya na yan, nakainom di ko meron. So, buka. Aduh, was-was terus. Enggak kan mana kon. Ya. Mau bos mana? Bos yang sabaw. Ini untuk yang sabaw. Sana naman tubig. Yan. Semua tadi. Kanan na kon. Sabaw na kanan. Right no. Yan. Dito. Na salamat kayo sa iyong pagtanaw. Kung nabusog mo gatanaw di ay palihag kog share po na ni. Foto. Uli na sila mga katil. Uli pa na sila Cagayan. Ha? Ano dito? Gao na?